panahon na mga igsoon, kinahanglan mo kat-on gyud ta. Let us learn to accept the truth. Atong dawaton ang kamaturan ug atong tuuhan nga kitang mga binunyagan, kamo ug ako, mga katawhan nga nangataw na pag-usab. Akong usbon nga kita nangataw na pag-usab. Let us learn to accept and believe ni ana mga igsoon. So unsa may implications ni ini? Unsay gipasabot? Kung mutuo ta nga kita nangataw na pag-usab, gapasabot nga ang una natong pagkatawo nahanaw na, nawala na. Unsa man tong una natong pagkatawo? Mauto ang atong pagkatawo kinsa nagtuo ta nga maoy atong gidawat nga kamatuoran o kahayag ang pagtulunan sa kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Maubitaw na nga sa kita mga maayong tawo mangyud ta sa atong pagpamuhat og maayo tungod kay ang pagtulunan sa yawa mo may atong na gituhuan nga mo'y maayo, ang mga pagpamunga pulos lang dautan. Gani ato ning masinati, daghang kitang masinati ani, bag-o pa lang ato example katong eleksyon. Di ba? May hapon, daghang kay mga maayo na itong gito ang gibuhat, pero unsa may resulta, maayo ba? Kay unsa di ay ang bag-ong pagkatao mga igsoon, mao nga ang atong bag-ong kinabuhi, magkinabuhi nita sa atong pagkaayo. Kay maayo magitang mga tao mga igsoon, magasukad na sa tuburan sa kaayo nga mao ang Dios. Nga mao ni ang sigon sa gitudlo sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Ana na di na magsukad ang atong pagkinabuhi subay sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Pero lagi ang pagsunod sa atong Ginoong Hesus mga igsoon dili man sayon, usa man kahagit natong tanan. Nganuman kay ang atong pagsunod sa atong Ginoong Hesus, ang kaaway sa Dios nga mao ang yawa maison, di mangyud malipay niini. Maubitaw na nga ato gyud nga dawaton nga kung kita mga binunyagan maningkamot ta pagsunod sa atong Ginoong Hesus, daghan gyung mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Di ta angay nga maratol ana, di ta angay mabalaka ana, kay nganuman kay sa atong pagpaningkamot pakigsuod sa Dios, ang kaaway sa Dios maningkamot po na og sulsul nato, tintal aron malayo ta sa Dios. Tagaanta mog example example. Kamong tanan nga nidawat sa sakramento sa kaminyoon. Kamo bang mga minyo ba? Nga nidawat sa kaminyoon sa atong siman sakramento. Kabalo ba mo? Ang yawa wala malipay ana. Kay ang inyong pagdawat sa sakramento, mauna ang inyong pagdawat nga inyong gituuhan, nga nahimo mong timaan sa kahiusahan sa Dios ug sa iyang katawhan. Nahimo mong timaan sa kabug-usan sa tawo nga nakigiusa sa Dios. Munang kabantay mo, kamo mga minyo niya karon dinhi, ligod lalim na magminyo. Am I right? Dili lalim, oy. O gani ko gaminyo kay dili lalim. Joke. Na, tagata mo example, no sa dili lalim. Kamong nangaminyo, sawa pa mo magminyo, kanang inyong giminyuan, di ba maura na igwapa, maura na igwapo, wa na gilain. Am I right? Pero pagkaminyo ninyo, nikalit nagdaghan ning mamolds. Nganong ingon ana man?
Muna'y tentasyon sa yawa, mga igsoon. Munang, kung kamong mga minyo, pagtanaw niyo sa ubang mga tao, mga gwapo na ginag mga gwapa, pag-ampo mo. Kay mauna na tintal sa yawa, aron maguba ang inyong managtiayon nga kinabuhi, aron mawala ang inyong pagkasakramento, sagradong timaan. Tanawa ng mga minyo, mga igsoon, daghang mga sulsul, daghang mga intriga, muna mag-away po lamang, sa dahiro ng mga intriga. Kung mag-away, magaling mo, pag-away lamang mo. Oo, pero ayaw lang hikapay panit. Kaya normal naman gina maglalis, mag-away na magtiayon, mga igsoon, normal naman na, ay mo kalisa nga na. Nga naman, dagko na kumong nagkita, mga gahi na mugulo. Am I right? Dahil nguman, nga naman mong galalis, nga naman mong gaaway, kay gapasabot nga gaistoryahan ay di ay mo. Nabay wala gaistoryahan ay, unya gaaway na nuan. Nakasulay mo anak, di mo mag-istoryahan ay, di nag-away ra mong kalit. Wala. Nag-away, naglalis, tungod kay nag-istoryahan ay, kay doon ay mga pangunahuna nga dili, madali-dali nga pagdawat. Am I right? Munag, maglalis mo, mag-away mo, papilang Ginoo. Mayon ka nga, lami kayong iaway ni murong bana ka. O, mingong bana, isa, di pa ta mag-away, mag-ampo sa ta. Ana, ampo sa pugamana mo. Human ninyo ampo, sige, mag-away na ta. O, di ba magkasinabot lagi mo? Kaya mo manay sul-sul sa yawa, mga igsoon. Aron mabungkag ang inyong panagiusa. Munang kana minyo ra akong gihat example ug daghan pa kayo kitang tanan, mga igsoon, aduna tay mga inunatong mga sulsul sa yawa. Munang di ta angay maratola mo bitaw na nga kita nga mga binunyaga na dili na ta mo pasagad og dawat og mga pagtulunan. Munang dunay mga pagtulunan nga isulsul nato ato ng pamalandungan. Kung nahauyon ba ni sa pagtulunan o kamatuuran nga gitudlo ni Kristo o wala ba? Kaya naman, kay maningkamot man ta pagkinabuhis pagtulunan ni Kristo. Kay kabalo mo, mga igsoon, karong panahona, ang yawa kusog kaayo nga naglingla natong tanan karon. Daghan sa mga pagtulunan nga wa ta nakabantay, maunay nakapalayo nato sa Dios ug maoy nakapatay sa atong pagtuo og Dios. Tagahan ta mog example, mga igsoon. Unsa may kamatuoran na ang gitudlo ni Kristo ug iyang gisaksihan dinis kalibutan. Wala lain kamatuoran mahitungod sa Dios. Munay una, kamatuoran mahitungod sa Dios nga adunay Dios, mga igsoon. O ang kamatuoran sa kinabuhi sa atong pagkatawo, sa atong pagkalinalang, homo sapiensa, nga gibuhat sa larawan o kasamahan sa atong magbubuhat, mga igsoon. Mauni. Unya, kanarabang miingon tamaysor nga, nagtuo tag Dios, dili ingon anak kasayon, mga igsoon. Dili ingon anak kasayon. Kaya ang tanan nga mutuo og Dios, mga igsoon, mudawat og iyang tuuhan nga ang iyang kinabuhi walay laing makahatag sa iyang kinabuhi ang Dios lamang, mga igsoon. Kaya walay laing linalang nga makahatag og kinabuhi ang Dios lamang. Pero giunsa man ta paglingla sa yawa, mga igsoon, ginamit ang atuang the fruit of knowledge, the tree of knowledge, higamit atong pagka-bright. Tanawa kung sa'yo nahitabo na to ron. Kadaghanan na to ron, nagtuo nga na ang nagbuhi na to, dili ang Dios. Unsa man, ang mga pagkaon nga atong gikaon, ang mga bidisina, mga tambal, ang mga bitamina, ang mga healthy lifestyle, mao'y nagbuhi nato. So pangutana, unsa na may relasyon sa kalag o sa atong lawas?
Na di natakahibalo kung sa'y relasyon anang duha. Kaya nawala tas kamatuoran mga igsoon nga sa pagbuhat sa Dios sa tao, dili ta evolusyon sa unggoy, gibuhat sa tao, pagbuhat niya sa tao, nag-umol siya og lapok. Muna representaran sa atong material nga lawas ug iyang gihuypan sa iyang ginawa aron mahatagag kinabuhi. Munang nabuhi ta meson kay ang atong gikan sa Dios. Munang ang kalag ang espiritu nagbuhi sa atong lawas mga igsoon. Maubitaw na nga kung dili pagbuot sa Dios nga mubulag ang kalag sa atong lawas, di kita mamatay bisag unsaon pa ta. Pero unsa may atong unahuna ron panahon na. Ug naa gani mamatay nga bata or batan-on, unsa may atong reaction dayon? Di ba ito? So sayang kayo, Father, bata pa siyang namatay, usi kayo nga tanan. Di ba mo na atong reaction? Ngano di magulang, dili day sayang? Dili day usik? Nganong ang mga bata ar magbatan-on atong usikan, ang mga gulang di man ta usikan. Unsa ba ato lang nahimuon silang bitsin? Kay ngano mga igsoon nga atong reaction? Kaya nagtuo man ta o gitudluan ta nga makabuot ta sa atong kinabuhi. Kita'y magbuot kung kanus ata mubiya sa kalibutan. Nalimot ta nga naa di ay tag-iya sa atong kinabuhi. Mabitan ang sa tinud-anay lang mga igsoon, mabata, mabatanon, magulang, kamubiya di kalibutana, kay mamiya ra magyutang tanan, walay sayang. Walay sayang, walay usik, nganuman, di man tatag-iyas kinabuhi. Di man ta makabuot sa kinabuhi, beneficiary man lang ta sa tag-iya sa kinabuhi, mga igsoon. Ingon ni Ana ang magtuo o Diyos. Mabitan ng mga igsoon kung magtuo tag Diyos, ang kinabuhi nato pag kinabus kalibutan gaan kaayo sa nga tanan. Pero kung mawala na gani ang Diyos sa atong kinabuhi mga igsoon, munang ang kinabuhi bugat kaayo. Bugat nganuman kay maghago ta taman-taman sa mga butang niining kalibutana kay gatuo ta nga mo'y makapabuhi nato. Muna'y atong haguan og maayo. We will be missing sa kahulugan sa kinabuhi nato mga igsoon. Munang kay kabalo mo ang yawa mga igsoon, mao man ni ang sulsul sa yawa nato nga ang atong punting sa atong pagkinabuhi para lamang niining kalibutana. Pero natong mga binuyagan nga mituo nga naay Dios ug ang Dios may magbuluot sa atong kinabuhi mayson, dili ni mao ang atong pananaw, kundi ang atong punting mao ang umaabot nga Pinoy-anan nato. Kaysa tinud-anay mayson atong balikon kitang tanan mamiya ra gyud ta dinhi. Am I right? Nya bintaha man ta kay nakahibaluta tung pinaagi sa atong Ginoong Hesus, gitudluan ta niya nga ang atong pagbiya sa kalibutan dili di ay maoy katapusan sa tanan. Katapusan ni ining kalibutan na apan sinugdanan sa sunod nga kalibutan nga atong pagasudlan, ang gitawag og kalibutan sa kinabuhing dayon. Nya giklaro po ni sa atong Ginoong Hesus maigsoon nga ang kinabuhing dayon duha ka lugar gini atong mapuy-an dinha. Either masulod ta sa kahimayaan o kalipay nga dayon nga gitawag og langit, or sa kasakit o pag-antos nga dayon nga gitawag og impierno. Walay in between. Dili ta pwedeng moingon nga pidik ana lang mamiskina sa langit o impierno mo puyo mamaligya kandila. Di gina pwede. It's either we are in or we are out. Pareho ba sa exam ba mga igsoon? Ngayon natas maestro, answer only true or false. Wala goy trolls. Kaya wala in between. Mabita na may ang atong pagkinabuhi din sa kalibutan, wala po tayo in between.
Either, duwar ito kapilian. Either we do good or we do bad. Kana ra gyud, wala na in between ana. Naa ba in between? Wala. Ngobitan ang atong Ginoong Hesus mga igsoon, gibalik niya ang kamaturan nato aron nga kay sa atong pagpamuhat ug maayo makapanukad ta sa tuburan sa kaayo nga mao ang Dios. Ug muni na itabos atong Ginoong Hesus mga igsoon. Sa dini pa siya sa kalibutan, mao ni ang iyang gibuhat. Pero sigon sa kasaysayan, unsa may iyang gidangatan. Unsay nahitabo niya din sa kalibutan. Gisakit siya pag-ayo. Usa ka pagsakit nga beyond imagination. Kung ang kasakit niya, tao pabag kinaiya. Tungod sa kagrabe mga isot. Di lang paigo sa mga kasakit, gilansang pagod siya sa krus. Gipatay. Unsa iyang sala? May ngapon. Adyos. Wa mo kabalo siyang sala. Unsa iyang sala? Oh. Pagsaksi o pagtudlo sa kamatuoran. Maorgan ang sala mga igsoon. Nga diin ang kalibutan mga igsoon wala mudawat o wala malipay diini. Kini nagsulti ka nato nga ang kalibutan nga atong gipuy-an mga igsoon napukan di ay sa sala. Mao na nga ang kalibutan nga atong gipuy-an luwasunon. Munang miani atong Ginoong Hesus aron pagluwas sa napukan nga binuhat sa Dios ang iyang kalibutan sentro natong mga tao. Mao na ang mga igsoon kay tao man atong Ginoong Hesus matuod nga tao namatay siya. Apan tuod bisan tuod og siya napatay. Apan wala magmadaogon ang kaaway niya ang kaaway sa Dios mismo. Ngano man kay luyo sa mga pagsakit wala man musubmitir atong Ginoo sa kaaway sa Dios. Hinunua mas mihugot ang iyang pagtuo, pagsalig, pagtuman sa kabubuton sa Dios mga igsoon. Mo nang nagmadaogon siya. Mabitaw na nga wa siya magpabilin sa lubnganan. Gihimaya siya, gihatagan sa dakong pasidungog sa Dios. Munang nabanhaw siya, human siya namatay. Pero tanawa, human siya nabanhaw, wala siya bubiya dayon sa kalibutan. Unsa iyang gibuhat? Nagpakita siya sa iyang mga tinunan. Tumong, aron nga iyang mga tinunan nga ni atong panahonan nangahadlok ni talaw. Nga naman, tiaw mo na, kung ang atong gisundan, muni ang gidangatan, unsay mahitabo sa musunod niya. Maupod ang mahitabo mga igsoon. Muna nga ang atong Ginoong Hesus, giliko niya yung mga tinunan, aron maisog, dili mo talaw, pagbarog sa kamatuuran, nga gikan sa Dios. Nya ato ning gisaulog rung panahon na mga igsoon, kay muni pagbutang sa atong kaugalingon nga sama kita sa unang mga tinunan sa atong Ginoong Hesus nga gilig-on puta karon aron mubarog ta sa atong panahon sa kamatuoran nga gidala ni Kristo. Mauni ang gipaabot nato usab po mga igsoon. Mabitaw na nga karong Domingguha ato sama sa panahon sa atong Ginoong Hesus miabot ang panahon nga mubiya na siya sa kalibutan kay tawo man siya so di sa piling magpundo sa kalibutan mibiya siya apan kay gibanhaw man siya sa Dios pag matuod nga ang iyang kabanhawan maigsoon pag matuod sa iyang pagtulunan nga aduna dahil padulngan ang tawo nga sa ato pa unsa ang atong mga binuhatan karon dili ni mahanaw mawala nunot sa atong pagbiya sa kalibutan. Dili. Kundili aduna ni say tugbang. Mao nang ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya karon miabot ng panahon nga ang Ginoong Hesus mubalik na ngadto sa langit ng Aman. Munang gibayaw siya, misaka siya sa
langit. Ug muni atong gisaulog karong Dominguha ang atong paghandom sa pagsaka sa atong Ginoong Hesus sa langit aron pagsilyo pagmatuod nga aduna day kalibutan sa eternidad. Pangutana, tinuod ni? Tinuod ning misaka atong Ginoong Hesus human sa nabanhaw? Hala, gaduha man sila tubag. Tinuod ni dili? Tinuod. Mao ni atong nadungog ron mga igsoon testimonyo sa mga unang tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Bantay mo sa unang pagbasa. Unsa may atong nadungog sa unang pagbasa? Gikutlo sa basahon sa buhat sa mga apostoles. So, ang account sa ilang gibuhat o sa ilang gisangyaw aron nga kita makasabot unsa day gidawat nato nga pagtulunan o kinabuhi sa atong pagpabunyag sa ngalan ni Kristo. Unsa may atong nadungog? Di ba? Ang basahon sa buhat sa mga apostoles nag-address kinsa iyang gi-addressan ani ningon dito sa unang pagbasa. Minahal kong Teofilo. Naklaro ninyo to? May katong pagkabasa. Minahal kong Teofilo. Now, sumala pa sa atong mga exegetes, mga igsoon, experts in the scripture, kanang Teofilo, mga igsoon, kanang si Teofilo, tinuod na nga tawo. It could be tinuod nga tawo as an individual person, nga iyang ngalan Teofilo. It could be collective person. When I say collective person, kanang tanang tawo. Ano man, kasi gipasabot anang Theophilos, gikan sa Greek word theos, means God. Filio means son, anak. So magisgot detag Teofilo, anak sa Dios. Kinsa maning anak sa Dios nga gisgutan din ng mga igsoon, nga giadresan sa maong pagsangyaw ni Kristo. Kinsa man Kita. Kamu. Ako. Kita mga anak sa Dios, mga igsoon. Kita ang gipuntingan niining mao nga pagsangyaw. Mga anak sa Dios. Aron nga ini kadungog nato niini makat-on unta ta pagtuo ug makabig niining mao nga ebanghelyo, niining mao nga maayong balita. Kaya usa may giulagway nato nga sa dakong gugma sa Dios nagpadala siya sa iyang Mesiyas gihinganlag sa Hesus. Kinsa nagpasakit, nagpakamatay, pagbuntog sa kaaway sa Dios aron nga kita mahawas sa kangit-ngit sa kinabuhi sa sala. Ug wa siya magpabilin sa lubnganan, gibanhaw siya. Mauning minsahia ang atong gidawat, mga igsoon. Muna mga igsoon, manghinaot kita. Nga niini pagsaulog nato karon sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon, panan-awon aron mahitabo katong giingon sa atong Ginoong Hesus nga kun asa siya nga ulo adto usab kita nga iyang lawas. Mao nga sa ato nga pagpadayon karon sa Santos nga Misa, pagpadayon nato sa atong panaw sa kinabuhi, dili ta muhunong paghulma, paglig-on sa atong pagtuo ngadto sa nabanhawng manunubos. Aron nga sa atong panaw ni ining kinabuhia, magkinabuhi unta ta ni ining mao nga pagtuuha, panginaot nga magmadaugon kita ning kinabuhia, ug maato unta ang gisaad nga Pinoy-anan uban sa tuburan sa atong kinabuhi, ang Dios dito sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.